kay gigos lamat ta. Magluto ta. Tinuwa. Og pinirito. Wa sa tay sili ron mga choy kay medyo hapdos pa mga atong mga puwet. O mga choy, magsugod ang luto sa atong pinirito. So mga choy, ato ng balihon. O mga choy, ato ng haunon kay okay na atong pinirito. O mga choy, buka lang atong para tinawa. Lamas, ilunod na nato. O mga choy, okay na ato na ilunod na natong isda. Human mga choy, atong timplahan. Magic sarap. Sunod, ginis sa mix. Human, ato sa imugos-mikos mga choy ha. Human, atong takuban. O mga choy, okay na ato ni haunon. Tayo mga hauna. Anong kayo? O mga choy, mga hauna tayo mga choy. Okay, Machoy! Para mapala ito sa ito. Lagi sa bikin hawa coy. O mga choy, lilig na! Wow!